Lablab or Merlinda, o sa among CM, Ma'am Malu, o sa among CFA na si Jonar Malanaw, o sa akong mga kauban nga SWA, si Bilyat Amparong, o sa tanang pagkabit staff sa Dimagtani, o sa tanang kasiringanan nga lungsod, good day ka natong tanan. O syempre sa atong mga pinadunggang beneficiaries, pinalanggang beneficiaries, FCCT o RCCT, maayong hapon. O karong hapon na, ano na nasab kita'y laing topic, kabahin sa pangangalaga sa kalusugan ng isip sa panahon ng COVID-19. So, sa dili pagdugay-dugay, atong i-welcome ang atong resource person alang sa pagpalawong sa atong topic karong hapuna. So, atong i-welcome Pastor Edward Tuni. Okay, may hapon ma'am. Salamat kayo nung ang matag ko sa tuwa pahamtangan sa Ginoo sa iyang gugma nga padayon nga naghatag og dili sa atong mga kinabuhi o sa tanan no nga may hapon sa tigpaminaw labi na gyud sa team nga niya karon diri kitagaan og dili ang usa ka programa nga makahatag og katin-awan sa tuwa, makahatag og dugang pagpagsabot unsaon nato pag-handle ang situation karon labi na gyud sa mga 4-piece beneficiaries no nga naminaw karon nga sa matag usa sa tuwa dili malikaya nato nga naatay mabati nga kahadlok magpanik ta mabati nga kabalaka sa atong kinabuhi gani mo resulta na sa stress no mo na nga atong tagaan og dili karong kapunon ang pulong sa Ginoo nga mao ni maghatag og kinabuhi sa usa ka topic nga unsaon nato no pag-manage unsaon nato pag-amping sa atong kahimtang sa atong pangunahuna. No nakoy basahon diri sa Philippians or Filipos kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod 8. Ayaw ka mo kabalaka sa bisan unsa, kundi pangayuan sa Dios ang inyong gikinahanglan. Uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampok. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing o gunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sa katapusan, mga igsoon, puna ang inyong unahuna sa mga butang nga maayo ug angay daygon sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahong ug halangnon. So, dili na to makita no nga every situation sa atong kinabuhi matag adlaw dili gid malikayan nga nay maabot nga gitawag nato mga unfair situations sa atong kinabuhi. No? Usay makaingon ta nga unfair man kay Lord hitabo man ni sa mua or sa kuha Ginoo sa kitabuhi ngano ako pa man nadagdakan sa problema ngano ako pa man ang ngano among barangay pa man Lord or ngano ang among municipality man Lord nga naay COVID na issue no magpanik ta no makita nato nga dili man kay mabalangka ta mahadlok ta magpanik ta muna nga ang Biblia nagsulti nga una nga ayaw ka mo kabalaka sa bisan unsa kaning butang nga bisan unsa now everything ni bisag unsa nga situation nga abot na kinabuhi gisugo ta gipahinumduman ta sa word ni God nga dili ta mabalaka no dili ta mag-worry kay ang kabalaka maghatag na og kasamok sa atong una-una og kasing-kasing damo ta nga magtutok sa problema damo ta nga mabalaka ang atong kasing-kasing maapektuhan ang atong unahuna apektuhan. So sao na to pag-amping no? Sa atong unahuna ana pag-amumas tong unahuna nang kung unsa ang maayong kahimtang sa atong unahuna o kasing-kasing kung sige lang tagkabalaka, kung sige tag-focus sa atong mga problema. So ang Biblia naghatag yun og pagpahinumdom o pagtulunan nga kinahanglan di ta mo focus sa mga kabalaka sa atong kinabuhi. Kay dira ampingan nato atong kasing-kasing.
Then ingon siya diri, kung dili pangayuan sa Dios ang inyong gikinahanglan. Mao na ni igsoon. So ang atoa kasi usahay magsige lang tagpangayo, pero ang atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo wala ning lambo. Balikon ako, usahay ang tao, kita magsige lang tagpangayo, sige pangayo, pero ang pagtuo o pagsalig sa Ginoo wala ning lambo. So kinahanglan po nga uban ang pagpangayo nato sa Ginoo sa atong gikinahanglan, mulambo ang atong pagtuo o pagsalig sa iya. Ngano kinahanglan nga mulambo ang atong pagsalig o pagtuo sa atong buhi nga Dios? Kay giingon diri specific diri nga pangayua unsang gikinahanglan. Kadaghanan man sa tao no nga labi na gud sa mga purpose beneficiaries nga usahay masayop og palit ang kwarta nga nadawat, no? Nga asa gibutang, ang giingon diri sa gikinahanglan. So wala giingon diri sa Biblia nga sa gusto. No usahay mapalit nato sa gusto lang nato. Pero ang Biblia nagsulti nga pangayoon nato sa Ginoo ang atong gikinahanglan. So lahi ang need, lahi pod ang want or wants and so on. So kinahanglan nga masabtan nato na nga i-provide gyud ni God ang atong gikinahanglan, dili ang gusto ra nato. Of course, naamo tay mga timuha natay gusto sa atong kinabuhi nga pwede po nato iampo, but in accordance gihapon sa iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Muna nga nagsulti ang Bible nga pangayuwa. Kaning pulo nga pangayuwa, aksyon na sa igsoon. No? Uban ang pagtuo ani o pagsalig sa Ginoo. Dili pwede nga mangayo ora ta nga sigig pangayo pero wala ta ingon nga aksyon. Unsa may aksyon ani? Namungutanan mo sa kuha, unsay aksyon ani pastor? Ang aksyon ani is pagpangalagad sa Ginoo. So labi na gid no sa mga tipaminaw di lang sa purpose beneficiaries nga dili pod pwede nga sige lang tagpagpangayo pero ang pagpangalagad nato sa Ginoo mapasagdaan. No? Unsa man ang atong sekta, unsa man atong pagtuo, unsa man atong klaseng relihiyon, atong atimanon. Atong atimanon ang atong espiritual nga aspeto sa atong kinabuhi. Mo nang pinakanindot kayo ba nga nindot kayo nga kung naatay Ginoo sa atong kinabuhi, nya ninglambo ang atong pagtuo o pagsalig sa iyaha, nagpasabot nga katong sa topic nato nga maampingan ang atong kahimtang sa atong unahunang kasing-kasing. So kung nangalagad ta sa Ginoo, uban ang atong pagtuo, pagsalig siya nga ninglambo siya, nagpasabot nga kung maabot ang problema sa maning pandemic ron, naatay ikapanagang. No? Dili pwede nga naabtan tag problema pero wala tay pagtuo or hinay ang atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Sunindot kayo nga sa atong kinabuhi, natay kapanagang, natay gitawag nga ikasukol sa unsa mang bugna sa kaaway nga iatake sa atong kinabuhi. Nga ang Ginoo naghatag sa tuwa og pagtulun-an nga kinahanglan mangayo ta siya sa atong gikinahanglan. Karon nakita nato diri nga isya uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo kani. Naay mga nakadawat pero dili kabalo magpasalamat. Mo na ang makita nato no. Napoy uban ingon diri magpasalamat sa tanan ninyong pagampo, meaning sa tanan pagampo, sa tanan pong nadawat. Ang tao magiusahay no nga ang makita nato nga basihan niya ang iyang magpasalamat sa iya pong nadawat. Kung dako ang nadawat, ang grabe ang magpasalamat. Kung gamay ang nadawat, murpo, dili kayo magpasalamat o gamay ra magpasalamat. Igsoon nagtudlo ang Bible nga gamay o dako nga panalangin nga atong madawat sa Ginoo, pasalamatan nato ang Ginoo. Do, makita nato diri nga bisag na ay pandemic karon, ayaw ing nang wala tang gibuhi sa Ginoo. Bisag na ay pandemic, pero igsoon gi-provide sa Ginoo ang tanan natong gikinahanglan. No? Gi-provide sa Ginoo o gitampo sa Ginoo unsa gikinahanglan nato sa atong unahuna, sa atong kasing-kasing, sa tibuok natong kinabuhi. No, kinahanglan gid ay nga i-practice nato
ang natay mapasalamaton nga kasing-kasing bisan pag pandemic, no? Nga usahay kumupokus na lang ta sa pandemic na wala na ta kauna-una nga magpasalamat sa Ginoo nga naginawa gyapon ta. Wala ta na kauna sa atong kinabuhi nga kitagaan gyapon ta kusog sa Ginoo matag adlaw. No kapoy ta usahay malanganin ta mo gawas, alanganin ta mo ato og laing lugar kay lagi pandemic. Pero paggawas nato protected ta sa Ginoo. Pag uli nato still tarong ang atong kahimsog, no? Ang kahimsog sa atong panglawas, no? Meaning importante kayo nga atong ampingan ang atong espiritual nga kinabuhi. Kay kung naampingan nato ang kahimsog sa espiritual nga bahin sa atong kinabuhi, matakta na ang physical nga aspetos tong kinabuhi, ang emosyonal nga aspetos tong kinabuhi, ang mental nga aspetos tong kinabuhi, ang social nga aspeto sa atong kinabuhi. So nindot kayo nga ma-practice nato ang gitawag nato nga gratitude. So mga 4Ps beneficiaries, magpasalamat kita, i-practice nato nga naatay attitude, naatay batasan or pamatasan nga mapasalamaton sa Ginoo sa makanunayon. Kay dili pod gusto ang Ginoo nga magbungkot lang ta permi. Natay ko tungod malipay oy. Kay usahay irason na lang nato ang usa ka problema nga maoy hinungdan nga magbungkot lang ta permi nga usa ra na ka problema nya ang 99% promise ni God nga kitagaan ta matag adlaw o ginawa. Nga wherein madawat nato na matag adlaw libre. So, igsoon, ang Biblia naghisgot diri nga mapasalamaton ta. Ingon pa siya diri sa tanan ninyong pag-ampo. Mo na ni. So, sa tanang pag-ampo, wala nag-ingon nga sa matag-ampo ra ninyo kada buntag or kada gabi. Meaning, sa tanang higayon sa pag-ampo nato, naa ang pagpasalamat. Meaning, di lang ang pagpasalamat nato i-practice, but naatay gitawag nga mainampuon nga pamatasan. Usambot pasabot ana nga sa tanan natong gimbuhaton, sa tanan natong lakaw, i-acknowledge nato nga nay Ginoo nga nag-amuma, nag-amping sa tuwa. I-acknowledge nato nga nay Dios nga hangtod karon naghatag og bili sa atong kinabuhi. Gani no nga usahay tungod sa atong mga kakapoy dili na ta makaampo. Ikapoy ta kaayo, stress ta. No mo na nga ang atong kinabuhi, stress ta kaayo, kapoy ta kaayo, di na ta kaampo pagtulog gabi. Pero still igsoon, gibangga kita sa Ginoo kay nganoman pamathon pa man ta pagkaugma. No? Meaning then panibagong kusog na pod ang atong nadawat or madawat gikan sa iyaha. O na hangtod karon. Muna nga sa matag usa di lang sa 4Ps beneficiaries, but sa matag usa nga naghatag og bilis sa pagpangalagad uban ang paglikon sa pagtuo pagsalig sa Ginoo. Mga igsoon, ang pag-ampo i-develop nato matag adlaw sa atong kinabuhi. Nindot kayo nga naatay kasing-kasing nga mainampuon igsoon sa tanang panahon. Kay nganuman dili malikyan nga atakihon ta permi sa kaaway. Mabalaka ta, mahadlok ta, labi na kining pandemic. No, munang pimina ko ingon nga ang pandemic di na gani makit-an, di pa gin masimhot. May na lang ko tato kung masimhot, no? Kay kung masimhot, may ingon ta, uy, baho na ni pandemic na ning nga baho, klase nga baho. So, makaingon ta kinana, pero di gid makita, dili masimhot. So, nanginahanglan kita o Ginoo nga mas nakabalo sa tanan nga aspeto sa atong kinabuhi. Then nag-ingon diri og ang kalinaw sa Dios nga dili matungkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing o gunahuna pinaagi sa inyong pagkayusa kang Kristo Jesus. Ngani nindot kayo, the peace of God will reign in our hearts and mind, or will guard our hearts and mind. So igsoon nindot kayo nga gitagaan tag sa Ginoo og sangkap. No, gitagaan ta sa Ginoo og sangkap nga wherein makaprotektar, makaguard sa atong hunahuna o kasing-kasing. No? Gitagaan ta niya og mao ni ang iyang kalinaw. Nga ang kalinaw niya mo'y maghatag og saturation, maghatag og protection
sa atong munaw nagkasing-kasing. Meaning, i-welcome nato igsoon matag adlaw ang kalinaw sa Ginoo. Kay kalinaw ra gid sa Ginoo nga maoy makahatag og tibuk-anay nga protection sa atong munaw nagkasing-kasing. Muna nga sa dali nga sulti, kung mag-reign ang kalinaw sa Ginoo sa atong munaw nagkasing-kasing, nagpasabot nga dili ta masamok-samok sa gitawag nato nga stress life or stress nga kinabuhi. Dili ta masamok-samok sa kabalaka. Dili ta masamok-samok sa unsa man nga kagubot or unsa man nga kadaot na ihatag sa kaaway sa atong kinabuhi. Kay nga naman makita man nato na sa atong kinabuhi nga protected gyud ta sa kalipay o kalinaw nga gikan sa Ginoo. So importante igsoon uban ang atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo, kinahanglan nga naatay pagdawat o pag-welcome sa kalinaw nga gikan sa Ginoo. Kay usahay ang atong kinabuhi kung mangita ta kalinaw, no? Ato lang i-enjoy sa gawas, no? Ato lang ilakaw-lakaw, pero pag uli nato, usahay ingon pa kita, moingon pa gid ang tao nga ingon pa kita nga mo ato tag resort, mo ato tag kanang dapit nga kanang way gubot kay para mawala ang kagubot sa atong kinabuhi o mawala ang problema sa atong kinabuhi. Pero pag abot dito sa usa ka resort, example lang, gasto kayo, no? Entrance pa lang, dako nag entrance sa mga pagkaon, dako nag entrance. So murag magumot, masirog samot na igsoon. Dili kay siya makatantang og problema. Then pag uli sa balay, bro maura gapon. No, napay gasto, dako pag gasto. So ang nindot lang kayo, kitagaan tag chance ni God nga i-welcome ang iyang kalinaw sa atong kinabuhi. Aron maayo magdumala sa atong una-una o sa atong kasing-kasing. Meaning, protected ta. Meaning, naatay reason nga masuklan ang stress sa kinabuhi nato. Yan ingon siya diri, puna ang inyong una-una sa mga butang nga maayo. No? Nagpasabot nga gisugo ta, gipahinumduman ta sa Bible nga dili kita mag-nega, dili ta mag-negative, no? Gamay lang ang problema, negative din ta. Gamay lang ang pagsulay, negative din ta. So ang Bible, ang word ni God, nagpahinumdum gid sa tuan nga dili kita mag-negative. Mo na gani nga pareho nato ang iyang kalinaw sa atong munaw ng kasing-kasing. Kay ingon pa siya diri nga punon yun, nagpasabot nga ang ilustrasyon man ginanaigsoon nganong kinahanglan nga punon ang atong una sa mga maayo nga butang. Kay nga naman kung napuno ta sa problema, unsaon na lang pagsalot pod sa kalinaw nga gikan sa Ginoo. Kinahanglan una gid mapuno ta sa mga butang nga iya sa Dios. Kalinaw, gugma, no? Nga naa sa tunang kasing-kasing. Kay kung mapuno ta sa problema, mag-awas ang atong kinabuhi sa problema na mahimong delikado, affected ang matag area, matag aspeto sa atong kinabuhi. Muna nga, importante nga magunahuna ta o may butang. Ingon pa siya diri, angay daygon. So, kanang butang nga ma-appreciate nato. No, ang Bible lang tudlo sa to, di lang sa mga butang nga maayo, kundi i-appreciate nato kanang mga butang nga ma-appreciate nato. Kanang mga butang nga daygon nato. Meaning, kung nailing abot sa to ang panalangin, i-appreciate nato ang kamaayo sa Ginoo. No? I-appreciate nato ang kahimsog nga atong nadawat matag adlaw. No? Dili kay ingon nga gamay lang bikil, mo reklamo din ta. So, kinahanglan kapalutan mo appreciate sa mga butang gagmay o dako gagikan sa Ginoo. Then ingon pa siya diri nga sa mga butang nga matuod. Usahay permita lang ta mo tuo sa bakak or mututok sa bakak. Musulti lang gamay ang atong silingan. Tuuhan din nato. Musulti lang atong mga friends, i-post dito sa Facebook or kung sa pamata sa group chat, himuon tang sumsuman sa group chat. Mutuo din ta. Mas mutuo ta dapat kung saan ingon sa Bible. Kung saan ingon sa Bible kung kinsa ta, ingon dira, we are fearfully and wonderfully made by God. Di ba? So, makita nato nga ang Ginoo gibuhat ta niya
wala lang ingon nga basta-basta inubanan pa sa iyang katuyuan sa atong kinabuhi. Nasa plano sa atong kinabuhi, mga igsoon. Dili gusto ang Ginoo nga pirmi lang ta may stress. Dili katuyuan sa Ginoo nga pirmi ta magmukot. Dili katuyuan sa Ginoo nga pirmi ta maghatag o magtutok sa problema, igsoon. Gusto ni God nga ang reason to have joy and to enjoy our life, gusto po sa Ginoo nga aplikar na sa atong kinabuhi. So mga purpose beneficiaries, kung dugay maabot ang panalangin, no? Kung dugay maabot ang panalangin, ayaw mo pagreklamo. No? Nga dapat kabalutan mo hulat kung kano sa mo abot, no? Kung kano sa mo muhatag ang Ginoo, itugot ang Ginoo nga maabot ang panalangin. So ayaw po ingon nga puro na reklamo or maglagot o masuko. So kinahanglan natay madinuwaton nga kasing-kasing nga kung maabot ang situation nga dugay kay maabot ang blessing, no? Ang ayuda dugay kay mo abot, kinahanglan kabaluton. I-aplikar nato for beneficiary. I-aplikar nato ang pagpasensya. Kay ingon man siya diri nga punang yung muna sa mga matuod nga butang. Tinuod bang yun nga tagaan ta, tabangan ta. Pero kung dugay maabot, dapat mututok ta sa tinuod nga ma-expect ta nga maabot yun na sa itong kinabuhi. Pero kung dugay, dapat dili po ta mo reklamo. So mga igsoon, no, mga ka-purpose, kinahanglan mo tutok ta sa tinuod. Kay kung baka makadaot na sa atong kinabuhi. So mo hatag taog bili din. Ingon siya dahil ligdong, no? Kung unsa ang gitawag na to nga limpyo, no? Pirmi lang usahay ang atong unahuna tungod sa kabalaka, tungod sa kahadlok, magpanik ta, no? Muna nga mapuno ang atong unahuna og mga dili maayo nga butang. Ingon siya diri dapat ligdong. Nganong ligdong, puno na atong unahuna kasing-kasing sa ligdong nga mga butang, aron balikon ako, aron ma-protektaran ta sa mga butang nga iya sa Dios. So meaning maghatag din ingon siya diri matarong, no? Atong puno na atong unahuna kasing-kasing sa mga matarong nga butang. Meaning sa mga sakto nga butang, matarong. Kaya ang kamatarong gikan lamang sa Ginoo. No? Dili ingon nga ang atong kinabuhi nga maghimo lang ta og atutua. Then ingon siya sa mga butang nga putli og matahom og galangdon. So mututok ta sa mga butang nga matahom. No? Lantaw lang sa salamin igsoon. Pag lantaw nimo sa salamin matahom na, meaning ikaw na igsoon. Binog na sa Ginoo. Meaning naa ang pagka-positibo igsoon. So sa atong kinabuhi naatay gitawag nga magababag manggod sa tuwa nga kaning tulo aron mulambo aron ang kahimtang ang kahimsog, no? Healthy mind and healthy heart. Ang kahimsog sa atong hunahuna og kasing-kasing o tibok anay nga kinabuhi labi na gyud panahon karon sa pandemic na ay tulo ka butang nga atong makita nga naghindran sa tao. Ang makita nato una when we become people-oriented. So kung people or person-oriented ta nga pagkatao, nagtutok lang ta sa kinabuhi sa uban, nagtutok lang ta sa unsang iistorya sa uban. So delikado igsoon nga affected gyud na ang atong kinabuhi. Kung unsa ang makita nato, unsa mabasahan nato sa Facebook, unsa man dira mabatian nato, kung people-oriented ta, kung unsa ra mo tutok lang ta sa mga tao, igsoon or mga ka-purpose, kung mututok lang ta permi sa mga tao, dili ta mututok sa atong Ginoo nga mo'y naghatag sa atong kinabuhi matag adlaw, mo na nga affected yun ang atong kinabuhi. Instead nga protected ta sa gugma sa Ginoo, dili na lang. So muna nga kinahanglan nga dili ta mahimong person-oriented. Pantuha, problem-oriented. O mo ni ang kuan. Mo ni ang hindrance yu kaayo nga ang atong unahuna gikan sa buntag, mamoblema na lang ta permi gikan hangtod padulong sa hapon,
kung problem-oriented ta, affected yun na. Maunay mo hindrance, maunay mo babag sa atong paglambo. Imbis mo lambo ta, imbis mo suwag ta sa matag aspetos ng pinabuhi, na, di na lang. So muna nga, sa matag usa sa tuwa, need yun nato, no? Need yun nato nga mututok ta sa promise, dili sa problema. Dili sa problem, but sa promise ni God sa atong kinabuhi, matag adlaw. Kaya nga naman, matag adlaw, tagaan ta, na i-promise ni God, tagaan tag kusog, tagaan tag kalinaw, tagaan tag gugma sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Nga magamit yun na nato, nga wherein, ma-develop ang atong matag aspeto sa atong kinabuhi. Aron, ang kahimsog, kanunay nga atong mabati o masinati. So, importante kayo. Then, kani ang pagtulong nga hindrance, kaning gitawag nato nga self-oriented nga pagkatao, meaning gatutok lang po ta kanunay sa atong kabulingon. Na wherein, meaning ang ginamin dire, ang negative sa atong life, sa atong kabulingon, kung unsa ang atong weakness. Pandemic karon, musamot na nga, bingon ta nga, wadyo ko'y klaro, wadyo ko'y ikahimo, wadyo ko'y ikatabang. Permi na lang tabang self-pity ba? Permi na lang ta nga, murag ikaluyan nato atong kabulingon. Na-focus na tagmayo sa atong kagulingon sa mga weaknesses nato. So, mga ka-purpose, kung wala pa ning abot, ang hinabang or ang ayuda, ay pagtanaw mo, maingon nga sitag reklamo, sitag po sa Facebook nga, wala gid, wala ginadawat na mo gid, wala ginahantog karon pila na kabulan. Na sige tagyaw, unya sa pagpost na to, makatabang man na, dili makatabang. Kaya nga nang inana, forma na sa pagreklamo nga dili man ganahan ang Ginoo nga magsigita og reklamo. Gusto ang Ginoo nga mapasalamaton ta, gusto ang Ginoo nga matag adlaw lig-uno nato ang atong pagtuo o pagsalig sa iya. Muna nga sa pagpuno nato sa atong kasing-kasing ug nahuna sa mga butang nga maayo, makatabang na siya igsoon or mga ka-purpose, makatabang na sa tuwa aron mula hutay ta sa unahan. Kay sa unahan, daghan pa ihatag nga panalangin ang Ginoo sa tuwa. Daghan pa unta niya kung muundang na ta karon, niya kung musurrender ta karon, dili nato madawat ang panalangin, di nato madawat ang blessing nga gihulat nato. So, meaning, ang matag ko sa tuwa, tipigan din nato unsang maayo. Dili tipigan nato unsa nang negatibo, kundi ang positibo nga mga butang nga gikan sa Dios. Muna nga sa matag ko sa tuwa, na ay advice ang Bible, no? Sa 1 Thessalonians, akong basahon, nag-advise ang Bible nga ingon siya diri, unsay kabubuton ni God sa tuwa, samot na nga giatubang nato ang pandemic karon. Unsay kabubuton ni God sa matag usa sa tuwa? Ingon siya diri sa 1 Thessalonians 5 verses 16 hangtod 18. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, o pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. So nagpasabot igsoon nga pagmalipayon kamo kanunay, or sa uban nga translation, pagmalipayon kamo sa tanang panahon. Meaning, apil ang sitwasyon nga naay pandemic igsoon. Meaning, gitagaan ta sa Ginoo og katungod nga malipay. Or naatay thousands of reasons, no? Linibo or milyon pa ang rason, pwede na ito mahimong rason, nga malipay o pwede ta malipay matag adlaw. Ayaw himo ang rason nga ang kabalaka, ang kahadlok sa atong kinabuhi na di nato mapasalamatan ang atong buhi nga Dios. Ingon siya diri nga sa tanang panahon sa makano nayon kinahanglan na ate kalipay. Dinot magyud nga magpuyo ang kalipay sa Ginoo sa atong kinabuhi. Bisag pangutan-on ta mo, kamong mga naminaw dira,
Gusto mo ba nga tibok adlaw magbukot na lang mo? Tubag po siguro ninyo, dili po siguro oy. Dili po, wala ta gidesign nga magbukot. Gidesign ta na naay kalipay sa atong kinabuhi. Gidesign ta nga dili frustrated kanunay o dili discouraged kanunay. Gusto sa Dios nga naatay kalipay sa atong kinabuhi. Bisan pag naay pandemic. Bisag lisod ang situation sa Mota karon, no, sa Pagadian ay mga pipila ka barangay sa Pagadian nga daghan na gyud nga natakdan, ingon sila nga local transmission na gidaw na. Pero iampo na to sa Ginoo igsoon nga still ang Ginoo mo protektar sa tuwa. So ingon siya diri, pag-ampo kamo sa tanang panahon. Panahon meaning tanang panahon apil na dira ang pandemic, panahon sa pandemic. Then magpasalamaton kamo bisag unsay mudangat kaninyo kay mao ni ang kaubuton sa Ginoo. So sa mata ko sa tuwa, kinahanglan nga i-develop gyud nato ang gitawag nato nga magmalipayon, magpasalamaton, magpasalamat sa Ginoo, din magmainangkuon sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kay maunay kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ayaw tutuka, ayaw tutuki ang problema, ayaw tutuki ang negatibo, tutuki or i-welcome ang positibo sa atong kinabuhi. Kaya nga naman, na ay mga butang nga sa atong kinabuhi, dag-on yun ta. Ingon sa Roma 12:21, ayaw dag-ang dautan sa pagbuhat ang dautan, dag-a ang dautan sa pagbuhat ug maayo. So igsoon, kung naay mga negatibo nga maabot sa atong kinabuhi, kinahanglan gyud ay nga i-respond o mo-respond ta pinaagi sa gitawag nato pagbuhat ug maayo. Ingon pod sa unang Korinto 16:14, buhata ang tanan pinaagi sa gugma. So, pinaagi sa gugma, kung naa ang gugma sa kinabuhi sa tanan natong gibuhaton, bisan maghulata o natay buhaton sa atong kinabuhi kung naay gugma igsoon, mahimong mahanay ragyod ang tanan. Nagpasabot igsoon, even ang atong matag adlaw nga pagpangalagad sa Ginoo, ayaw lang ingon nga maliko ng atong kinabuhi o atong pagtuo pagsalig siya panahon nga Domingo ra para sa mga Christians or panahon sa Friday ra para sa mga Muslims. So ang Ginoo sa tanang adlaw. Nagpasabot igsoon, liguna pod ang imong pagtuo matag adlaw kay ang Ginoo na himong Ginoo sa tuwa, matag adlaw pod sa atong kinabuhi. Matag minuto sa atong kinabuhi na himong Ginoo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nagpasabot, every moment sa atong kinabuhi kinahanglan iluhon nato siya. Kinahanglan na atay giilang ang Ginoo matag adlaw sa atong kinabuhi. Dili lang panahon nga musimba ta o na atay simba. So muna nga ngara nato maalagaan, ngara nato maamuma, ngara nato maampingan ang kahimsog sa atong munahuna, sa atong kasing-kasing o sa tibuok natong kinabuhi. Pinaagi ra gyud nga naatay pag-uswag, paglambo sa espiritual nga bahin sa atong kinabuhi. Muna nga tipigan nato, ayaw ingon nga baliwalao lang nato ang atong pagpangalagad. Himua labi na gyud mga ka-4Ps, no? Di lang ingon nga sige lang una-una sa ayuda, sa blessings, unsa dara. Una-una apod mga ka-4Ps ang tag-iya sa blessing. Di lang mag-after lang ta sa blessing, kundi kailangan ang source sa blessing. Kinsa man ang source sa blessing, ang atong buhi nga Dios. Meaning tagaan ginato siya dilipod sa atong kinabuhi. Kay usahay mututok lang ta sa material, mututok lang ta sa physical niya, madala atong hunahuna dira. Pirmi lang ta magtutok dira. Unsaon man nato pag-amuma, pagpauswag, pag-amping sa espiritual nga bahin sa atong kinabuhi. Muna nga dili malikiyan nga usahay trouble, usahay gubot ang atong kinabuhi,
gubot ang atong pamilya, kay nga naman, wala naghari ang Ginoo sa pamilya. No? Kung sa istorya pa nila, kung sa simba pa, igo ra ihatod sa papa ang mama sa simbahan. Then mubiya na po, dili mo simba ang papa. Kung sa FDS po, kay family development session man unta na, mamili gidunta, nya mo atin ang mamara. Nya na ay gipahigayon nga tipo pamilya, na gipahigayon po nga bisitahon. Pag-abot sa balay sa magbisita sa DSWD officer, pag-abot ito, walay tao. O kung na may tao, usara po'y tao. Ang mama na po. So, walay cooperation nga may tabo. So, mga ka-purpose, kinahanglan, naaman tayo ayuda nga natabang, uban ang atong pagsalig o ligon sa atong pagsalig sa Ginoo sa matag adlaw, kinahanglan naatay cooperation nga mahitabo. Nga kung unsay dangatan sa atong kinabuhi, kinahanglan mapasalamaton kita sa Ginoo. So mo na nga mga ka-purpose, no, mubalik lang ta o sa pipila ka painumdom, mubalik ta o di man na nato ang Dios magkapanalangin sa matag usa sa tuwa. Broadcasting live from the heart of the Mataling, Zamboanga del Sur. This is 97.7 FM. 97.7 FM. The Mataling FM. Kung uubo o babahin, takpan ang bibig gamit ang siko o tissue. Maghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon pagkatapos.